Hello guys, madung adlaw ninyo tanan. Welcome back sa amang channel, Ai and Mariano Family. Karong ding adlaw guys, magpaskos module ni Lixian. Kaya dama Miss Alicia kay karong ugma siguro sapon. Balik tapod mi og pilar. Kay maato mami og mas tatay sa kuan guys. Ilihan Shrine. Kay managkot bidad to. Banonos na nagsitatay. Banpod Miss Lixian og si Mariano. Salamat ko guys banga na daghang grasya nga niabot diri sa amo ang kinabuhi sa amo ang pamilya mo nang udto ko managkot sa shrine kami sa tatay. Among panaad ni tatay man kinahanglan man masunod jud ang among panaad chay. So salamat bitaw ko sa Ginoo guys nga. Daghang grasya nga niabot diri namon. Salamat pud sa mga ning subscribe sa amo ang channel. Saway sawang pagtanaw sa among channel. Daghan ninyo salamat guys. Unja karon day pong adlaw guys. Mangatag ko sa senior citizen og kuan guys, bugas. Bahala ginagmay basta kay kinasing-kasing. Manghatag ko daris kanang nay mga tiguang. Anilong pami dari guys, dai daris Mariano das tindahan nagpa-signal dia. Magpas pud mismo June Lixian, magpalit ko plastic cellophane para sudlan sa bugas. Darag isa kasako guys, ipanghatag. Pilihan rag panghatagaan guys, senior citizen ra mga tiguang. I love you Aliana. Maglulipap man like ka day. Di ka abri ba? Mariano. Teta ka na pala lagi flag na si artiste Mag-pack na ko guys. Pili ang lanaw ka ng mga tiguang na tagaan ba? Senior citizen. Mga luoy jud ba? Alay? Pila ka salmundang? Isa ka ganta Sakrami na. nga nung maman mo ka sa sakrami. Ngayon ka ganina, burros. Di ako mag-ingato ta prami. Pangadot pa sa ilo. Ingato ko ta prami. Pangadot pa sa ilo. Turi after sali. Pianista guwapo. Na ah? Sir, sana all! Sana all ako! Malit na bagay ba? Aday. Na rin ka senior citizen ang matagaan guys. Dari na rin sa mong silingan na puti guys. Pili na nga kasi siya lang sa ibalik. Kano lang ang disigungin ka ng tiguang mga maluon. Ang hutan? Mas butis rin paguro eh. Amang patana. Sita ko. Ano nga? Sita day? Hamas ako ngayon tayo sa. Tuas bari buhok. Kasi parang naong ni Kuya Lister day? Yang tulirik at tayo sa. Bumatag ako kayo. Ano nga gawin ulit pa? Ano lagi? Buhok ko? Mapakag ka. Ba, ikugulit pa. Ano lagi? Ito lang nanay pangasok ko. Hay sa kabi. Mga ikugulit. Ano lagi? Nakapak na kong 13 kabalot guys. Ano yung tadog ko na ito mga tiguang. Mga sinisipisiya. Kaya rin gano'n guys. Makakita ramos ang video. Kaday? Di na makapalibangan ako. Diyan na all, guwapo. Ganahan pa si Mariano. Tingnan Aliana, guwapo. Thank you. Yes, guwapo rin ay. Murang Mickey Mouse. Ikapyo tayo sa. Wala, bali na mo, magkasabot. Ala, Diara, Lixian, ho, gihatag niya Imi, Day. Bebe! Lixian! Tagot. Bebe! Diara, lulipap ba ya? Liksay, pabungaw-bungaw. Kasaan? Bababang mo, day? Dato nga ho tayo sa. Ilo, Day. Diara, lulipap, gatag niya Ate. Natagbi. Thank you, kabila. Thank you.
Nga na, di mo thank you. Kung sulok-sulok. Tayta, hindi nga magkasama mo, Tayta. Sana, oh, gini niya. Ano lang ang dublingan, kaya nagmakuwabot. Nagmabut-but ba, nagkuwabot. Tiguang na natin pang tagaan. Ang birthday ni ang mama Tayta. Birthday Mama Ali, September. Birthday Mama Ali. Shout out Mama Ali. Hi, ma. Hapit na kang uli, manong. Naman ako pak, guys. 13 ka buo kahang napak. Ano ihatod unjas mga ares among silingan nga mga tiguang. At tangi rin ninyo dyan guys ang video. Okay guys, padung na may manghata guys. Diyan agang giunang kitagaan si Manang Helen, tagaan pud na kay Luoy pud. Magpapanday ra ba pud si Jaron. Gas Mariano da. Nayunom ka buok among gibilin tus bye guys kay. Unsa na? Aron diin na may makuha na itong kinaladyuan na. Atong lado atos babaw dapit ba? Ara sa Miss Ubos dapit manghatag. Ihangat pa ka? Hangat tong maradyo. Are tao na ana. Andiyan patubong na ubos nga na dari na pod. Are may una dari guys. Patubong na po dari. Para way libog ba? Nawayang may love Mariano oy. Paningat ka may love. Taganahan. Pero ka, umiinit po. Wa pa. Gawig mga tiguang dari guys, mga ojuan ra po nila ako dari kasagaran. Mga parentira na mo ba? Mga nagipili na mga senior citizen. Senior. Uy, wala naman di agyanan dani. Agbakti na lang daganag anak. Pwede ko sa dani. Hawa guys, ang daganag anak guys. Ang daganag anak na isa, duha, tulo, upat, lima, unong, pito, walo, siyampu, 11. 11 ka buok guys. Kasi makasaad ko na nigdo ka buok sa ganahan. Banhag diyang ina. Kari nga bay ang mga unahon guys. Kita ka dugbay dahil ito. May bugas gamaya. Ano pili lang? Babaw? Masak. Hamles ni Vicky. Lakaw? Apa sila dito? Ganun pili na rin. Tinong. Diya. Selamat. Ari na pod mi guys, ibabaw na pod mi. Kaya pa? Kaya pa. Ganahan, gwapo mo ka. Og nalian na pa, aray ko. Guys, para nila. Sacrifice. Mga tagdagamang grasya, aron magrasyahan pod ta. Ayo! Uy, nairo, Ginoo. Nay bugas lang. Nay bugas lang. Bye. Tata Ariston. Ay, gamay yung gato. Hello, Rocky. Alagkuan. Salamat. Yo. Ayo. Abay iro. Yan. Unang. Adong hapon. Adong hapon. Grasyang gamay ang magyatag. Apong Ariston. Apong Tatay Ariston. Ang samay ate. Gayatag ng gamay ang grasya. Salamat ng mga iyong tagaan. Ahawin ko kang apo Ginoo. Ang paglabig, guna-guna kay. Ano man din eh. Nana ra ginagmay ra pod bag para. Bugas. Kinsa kang imnang Ang manghang. bana, ang manghod. Hindi ka. Bata pa rin ko talawon, day.
Namkos bay. Kanas ariston nang pag naman na pag umangkin butis pag ariston kay inang nanay inang ikubanoy isuon buyo Munang apo na kunin mo. Mo amin day ko. Amin, be. sabi na Aman day imong anak. to ano ko sa cellphone gisan to sa sukaan anak ng pilipa ganda na to bintang ganda hindi ko ma ni na karon dugay ko ng cellphone na Nang, ansa me babaw. Sinang. Nay, salamat Salamat pod. kay nabuuan makansinisip ko tagaan ito po na ng anak ni Aristo ilag isuon Basta naman natay grasyang moabot, mo share pud ta, aron magrasyahan pud ta. Hinay ba dya kay? Hinay. Para ba? maitag lagi na yung mga anak ko guna-guna kapoy po mapudi-pudi Paway pud panagsa. kinini ang lumuduha di niyan tinanim dana nilas naning dana ning daghan sa Naghana. nagalima kong apo duha magkaapo ang galimahan marisil isinilin Maros nilin. tumo sa bilaran apod pudi nilin malaw madul man nagbarkadadon kain ba nang di man magpatuko kay nagabot mo isang huwag basta kay watin na pasagdi nakananisa So, gana mis bay sa ugangan ni manang hilin guys. Da, mo ni siya. Bay bugas gamay nong hatag. Apo Ariston. Ha? Apo ka ta Ariston. Bugas. Nawas. Oh, ya. Oh, nagpapanday. Naman pada kasat. Wa pa. Magigda? Ano magigda na magigda na tayo? Naw, masunga po naw. Dahil bugas si Pakuan Katay, Ariston. Eh, mau ba? Ada nupon. Salamat. Salamat kita tahu ke. Tempo mo bugas. Ay, kundi galipat na naris na. Nilong ni kato. Nilag siya siguro ko ka kay best friend ko no kadyo. Alis ni amigo mo din ni wali mo ko na ni lalis na alito. Loy raman guys ang mga tiguang dari. Kari siya di na pagkalakaw. Katong dagto. Tugan niya tiguang di na maglugos sa pagdungog. Nalakyan ko magtanaw sa mga tiguang guys. Ngaluoy ka sa mga porma. Ayo! Bigata ka gamay. Grasya. Gamay grasya. Ako lang. Gamay grasya. Mga pagmino. Salamat. Salamat nang. Ay sa pala nila Pinayda. Lautan. Yung hapon, kaya ko buhay tao na nilingin natin sarado man. manigda kay tukaran na po kung gayo Ay, tukaran. Nasaan ba ka? ko na istok na kalibangan lagi sa hapon ang dami ang kanya ang daan ko ano man umay may sobrahan may pahuway ko nagsakit at ngit sa ari katubitang nagkrakter ng ugat Ano mo anak? maglakaw man si ina kaya mo kung anong kay singanda na kana na ay na pala kung kay ma-isrespect ako di pwede sa way sa masawa High blood ko sa mut. oo di nagsipoy Diyan ay gamay grasya. ay salamat dawaten food thank you more blessings sa inyo Salamat. Tingnan nagkalabo ilang maninay ganda. Ayo, maninay. O maninay. Sabihin sa baka.
day dagang buhat si Maninay. Aw, nagdi, sorry Maninay. Nagdi, cross Maninay. Gamay mo ka sa rin pag mo. Ano? Maligang Maninay, guys. Padong na may uli, guys. Salamat sa Ginoo kay sa kahatag pod may gamay grasya. Ja, tapay kuan, guys. Upat Putos. kaputos nga kanang bugas. Na pamay kinalajuan ay kuanan dadto wa naman minilahos kay kawano na po seleksian gibilin na namang nanay. Ihatod dato sa hang ujuan nga nay motor. Di jara maghatod dato, guys, kay Wapod may katuod guys. Ang daghan nagluya, guys, ag-amang dari, guys, na tag-ija dari, guys, amang tag-ija dari ng luyahan na ng buak na ng pakbuak na ilang luya pakbuak tapos na kasada daghan na pa jud kahoy, guys, na pagkarati Wala. tigarahan. And sa sinyasis adoy og mupalit migloy adoy. Hindi pa kayo mapod. Dita kay bawpud. Sinyasis adoy mupalit og luy adoy. Palit migloy ah. Cinco. Pila ko no? 5 ko no. Cinco ko no. Tag 5 isa ka punuan ing na. Wah, Ja. amang ni siya, guys. Kani ba? Pila isa ka punuan doy ina doy, pila isa ka punuan kay di ko kasabot pag sinasinyas. 5 ko no. 5 isa ka punuan. 5. Tara dia. Daratang dani. Ipalit migloy guys. Wa ko kasabot og insan ning ijang hanjag nga ingana kuno, guys. Ingana pasig sa isa ka punuan 5. Kani lagi dito ba ka sinabot? Lukat na ra ba ni dya? Pila ya? Pila ya, di na kasama. Nalangan mi daris. Guys, nalangan mi daris. Luyahan, guys, kay Dawat na guys na. wali na mo dawat na ring 5. Uy, buot na listil. Mariano na. Di kay 5 man. Madugali kay da ako 50, guys, nga gidas. Gisud na 50 daris ang bulsa. Ingana siya nga ingana ko no, ingana. Isa ka punuan, 5. Nga mahal na barog luy alo uy pod. Na yung 50 ang gihatag ni siya, guys. Nalipa yung taon pod. Sinya si pa. Ag ijang gitabunan gani ha, ida pang gikuy-kuy balik. Ginoo. Pero salamat gihapon kay buotan ning amanga. Amura mo po ning kuan, guys. Silingan. Nagkugukuhan guys oh. Di siya dito, guys, to. Hampuong ka to. Di siya dito to, hampuong. Bueno. Lamat!
Tara guys. Yara guys, 50. Balas kwenta. Abi ko 5 ro ba? Sabi kong 5 isa kapunuan. Pero huy, Salamat, salamat. mahal na ba agkuan? Luy aron. Ah,